Hapit 20,000 ka mga turista ang misulod sa Island Garden City of Samal sa milabay nga Semana Santa. Hapit 160 ka mga beach resort sa isla ang bantayan sa mga pulis. Ug lauman nga mas daghan pa ang motabok sa isla sunod semana. Aminado si Police Colonel Hamlet Lerios, ang hepe sa PNP Igacos. Kapin usa ka gatos lang ka mga pulis ang magbantay sa isla ug dili kini paigo sa dagsang sa mga tao. Busa nagpatuman sila og clustering sa seguridad. Namang tay 46 ka barangay ug natay mga resort na almost 150. Di kaya na bawat resort na police. Di kaya almost 100 mga 160 na ganyan mga resorts na na-counted. So kailangan i-cluster para nadit ang police, na ang task group, yung army, na ang maritime coast guard, para kung may night pads, parang police assistant desk. Kung na yung mga problema, nagdulang dito para anytime kung may mga pangitabo, makaresponde kami dayon. Gani gisugda na sa mga pulis karong adlaw ang pagpatuman sa seguridad sa isla. Nagpahigayon sa inspeksyon ang taga-LTO sa isla aron masiguro nga luwas ang mga pasahero ug walay driver nga magmanehong walay lisensya. Gimanduan sab sa Police Regional Office 11 ang tanang pulis nga prioridad sab ang vital installations kung asa mudagsang ang mga tao. In terms of security, sir, tulo mo ang gitutukan. First, ang mga simbahan dapat na adjust siya police assistance desk, minimum of deployment kay duhang ka PNP personnel. Dapat tanan yung simbahan na ay deployment man directed sa regional resort. Ikaduha, ang kaning deployment sa mga tourist spots kay long holiday man siya. Expected po nagawa sa mga simbahan, manuroy po ng uban. No? And then, ang ikatulo, kaning diri sa mga terminal, sir, seaports and airports kay ginakuan po na mo, expect po na mo nga dagsa ang mga tao nga muuli sa ilahang mga hometown. Usa ka semana una ang Semana Santa, nakaalerto na ang mga pulis sa Davao Region ug plastado na ang seguridad sa Huwebes ug Biyernes Santo hangtod na sa adlaw sa pagkabanhaw kon Easter Sunday.